PRPS2. Ang Platinum Group Metals Corporation o PGMC usa ka minahan nga napahimutang sa sitio kinalablaban Barangay Kadyanaw, Claver, Surigao del Norte. Nga nanhingusog para makaservisyo sa mga Clavernon og tibuok Caraga region. Adunay duha ka komunidad nga gikalangkuban niini. Ang Barangay Kadyanaw diin mao ang host og ang Barangay Hayang Gabon nga maoy kasikbit nga barangay. Nakit-o usab ang paghatag og serbisyo sa napulo ka mga non-mining barangays sa munisipyo ng Claver. Pinaagi sa pagsuporta ilayom sa social development og corporate social responsibility programs. Ang PGMC nagsumikad nga magpabilin nga matinud-anon adunay pagtagad sa katilingban og kinaiyahan, mauswagon nga komunidad og malahutayong kalambuan nga matagamtaman alang sa kinatibuk-an. Mao kini ang PGMC. PGMC cares.